Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abbas di para sa News 5 Bisaya. Giinsister sa Malacañang nga nagapadayon ang pagsalig ni President Bongbong Marcos nga wala siya nakahimo og bisan unsang impeachable offense. Misunod kini sa opisyal nga pagbasura sa House Committee on Justice sa duha ka impeachment complaint nga gisangat batok kaniya. Sumala kang Palace Press Officer Yuse Claire Castro, bisan pa nga giisip ang impeachment complaint isip usa ka political tool, nagalaom ang presidente nga magpakamatarong ang mga miyembro sa House of Representatives ug ibase lamang ang ilang desisyon sa mga ebidensyang gipresentar ug sa mga diskusyong nahitabo sa House Committee on Justice. Kini sa lamang itong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa man pa mga balita ug update. Amping tangtanan.